Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay JR, ang ang imong amahan di ay ang nagpakidnap nato. Namugos siya nga akong pasayloon, anak. Unsa may akong buhaton? Kahit sa tanawan ng Jason ako. Huwag siya makayon nga ako siya gikidnap. Pero dili may mo malayo ka na ko, Jason. Kamunuhan si JR. Kinalang nara kanunay sa akong dool. Narampay sa panuway nga, Andro. Andro, nagkaduol na ang imong katapusan. Mamatay ka na, Andro. Putlon ko na ang atong panumpa sa usakusa na hangtod sa kamatayong panakikala. Pawiun ko ang tanan kika nimo. Oras na lang ang paabuton ko. Laing gabi inasabak ng iabot. Oh, nahinanap na si JR. Pero ako, dilikit ko makatuog ka maguna-una sa akong naibawan karon. Si Andrew. Unsa man kayang gibuhat karon? Mingo na sa sul sa kwarto ni JR, Jason. Nagkatuog na ka si Jason. Jason, pasalo ako. Gapugsod ka mahalon ko. Pasalo ako. Pero wala ko ilain na ang paagi nga bagunitan ka. Makita ka tunay. Kini lang. Mingaw lang suot sa bahay. Walay kalibutan si Andro. Nga niya na si kamatayon. Nagkaduol na niya. Katapusang hunat na lang ni nato, Andro. Kinahanglan ikaw yun ang mamatay o dili ako. Di man ko makatuog. Dili mawa sa una-una ang itsura ni Andrew kanina. Tininood kang iyong paghilak. O drama lang. Pero drama lang gini. Si JR. Siya ang tumong ni Andrew. Pero nga naman wala mo kong nalipay sa nabati siyang ipanulti ka kanina. Dili ko angay nga malipay. Rapist siya. Pero tinuod ka ang gisugo siya ni Alex. Ano lugusan ko? Kinanamawa si Andrew sa kumuna-una. Pero kung may sakit siya sa pagka-rapist, iyan na unta kong gipahimos lang silang kitugyan ako. Niyang akong lawas sa hotel. Anong iya pa man ang kibuhat? Nagkapasamot lang ni sa akong kalipog.
Maski na magkasulti ba si Andrew? Andrew! Andrew, ablihin yung puntahan. Magsulti ta! Niyan ako sa bahay ni Andrew. Andrew, ablihin yung puntahan. Magsulti ta! Mura pa. Andrew! Nakailan ko ang tingog ka. Magsulti ta! Ablihin yung puntahan! Si Jessa? Niya si Jessa? Niya nga akong asawa. Niya si Jessa. Sige, sugid. Unsay gusto mong pagisultihan ako? Nagsulti ka ba sa tinuod nga dili makaanak si Alex? O, Jessa. Maong iyang gipatay una niyang asawa si Lerma. O gibutang sa kagahom dito sa isla. Nangitan tingilik anak si Lerma. Maong iyang kayong gina sa isla. O dito pa siya. Unsa pa'y gusto mo ipangutan? Sadihang Yunsa. Lausa. Sadihang gidako nimo sa isla. Og gipahimos na. Unsay gibati mo? Tubag ako. Unsay gibati mo sa diyang kilugos ko nimo dito sa isla? Kaluoy o kalipay, Jessa. Tungod kay ikaw na babae nga akong gimahal. Kung tinuod pa nga kimahal ko nimo. Nganong ginsulto ko nimo sa diyang kitanyag ko nimo sa dakong kasayo ng akong lawas? Ha, Andrew? Tungod kay may akong gusto. Nga gugma magsugo ka nimo. Ano ihatag ka na ko imo lawas. Gugma gikinahanglan ko gikan nimo, Jessa. Gugma. Pinasa ako nang gikaingon. Dili ta ka dali-dalion. Bahala na ka doon sa kapag-gusto na ko. Bisan ko matiguwag na ta. Una ko ni mo mahalon. Pabuton ko na higiw na. Sorry, Jessa. Sorry. Pero kinalang bilangguon ta ka sa kugugma. Nahibaw ko sa kabuga sa kong saha ka niyo. O gibasulan ko na kini. Sukad sa daong giangkon ta ka sa pinugos ka paagi. Wow! Alex! Indot na si Sina. Buhi ka! Oh, boy ko. Ano, pat yun ka? Ayaw! Alex, ayaw! Nanglang mamatay siya, Jessa. Pero mapadayon ko sulahan. O bali mo sa akong anak. Dili ni mo anak si JR! Si Andrew ang amahan ni JR! Og dili na di mo makuha ang among anak! Alex! Ayaw pa sakitin si Jessa! Husto ka! Ikaw ang nanay kong pasikitan. Tiwasan ka na! Ay! Jessa! Jessa! Jessa, ay kong Ikaw ang aming mamatay og dili si Andrew! Ikaw, Alex! Puyo! Jessa! Jessa! Mulaban ka na ining rapist nga, ano? Ha? Nalimot ka nga ko imong bana, ha, Jessa? Ay, hinungdan nga pagkabana, Alex! O sige! Wa man ka ko inungdan. Pat yun tanan mo, ha? Puslan man nga wa na'y nahibilin ako. Manabla ko. Mga matay tang tanayaw! Jessa! Insay mi! Hiloon ko dahil nga dugay mamatay ang demonyong sama ni mo, Alex! Noy, Pinoy. Pasalo ako nga andam kong mapriso, mamatay ka lang na! Tio! Tio! Gusto na! Gusto na, Tio! Gusto na! Andrew, kinahanglang mawa ng mga daotang tao nga gustong mubabag sa imong kalipay. Dili! Andrew! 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 Noy! Noy, tabang! Nagdugo ng maayong sa
Magtawag ko ng ambulansya! Andrew! Andrew! Andrew, dili ka mahimong mamatay na kabati ka! Dili ka mahimong mamatay kaya ako kapag mayroon na ako! Maysa ka na ako! Dili ka mahimong mamatay! Andrew, tubag ako! Andrew, dili ka mamatay! Misaan ka ba mo? Ito ni mga mahal at tagahanay pa! Andrew, buka ang imong mga mata! Buka ang imong mga mata, Andrew! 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 Good morning. Jessa, Oo, ako. Ayaw kahadlok nga nakagawas na ko si mong gibristuhan ako. Kay, andam ko magpapreso ni mo pagpalik, Andrew. Oops! Huwag ka pang kabayad si mong paglugos na ako, ha? Kailan mapreso kasi mong sa na ako. unsa? Presohon ta kasi kong gugma, Andrew. Unsa? O, pasidanan ta kang daan. Ngalahi ko nga magmahal, Andrew. Wa ko mahadlok nimo. Abubuan ko. O, dili ka mahimutan na og laing babae. Kung ako nang imong kauban. Ikaw sab. Di sa ka mahimutan og lain lalaki, Jessa. Kay oras nga masakpan ka. Presohon ta ka sa akong pinag-uang paraiso. Jessa. Jessa, salamat. Okay. Pagpakaayo na. Kay daghan ka pag planohon sa mong kinabuhi ni Chad. Inigawas ako din sa ospital. Kinalang magkasal na yun na. Magpakasal ko nimo. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Unsa mang kondisyon na? Adto ta sa tong isla mag-honeymoon. Tuod, nga nang imo magining gipalit isla ha, Andrew? Mao ni akong handumanan ni mo, Jessa. Ha? Sa pagtuo nga di, karagin ako maangko na. Ang isla lang may akong gipalit. Kay gusto kong handuman ng mga adlong miabutan ng dipita. Ang adlong gipugos ko pag-umol si GR. Bisag puno ka to sa pressure, pero mao ka to labing nindot nga nitabo sa kong kinabuhi. Nga ang kuno na babaeng nagustuhan ko. Sa una pa na ako pagkakita sa retrato ini. Andrew, Tinood na gisulti ko, Jessa. Mahal kayo takap. Ug adab ko biyaan ang tanan para lang nimo. tinuod ko dayang ilang giingmo. Kulon sa kadako ang imong kasuko sa usa ka tawo. Mausab kini kadako ang imong gugmang bation kun mahalon mo na siya. Jessa, abi ko kang tudhang lang nga taguan ko at tinuod nga meaning sa M&J sa patusan. Ayaw na. Ano? Silutan pa bagyapon ko nimo? Ha? Unsa man to ibot ipasabot sa M&J sa patusan? Michael, Andrew, ug Jessa. Mao kini resulta sa kwarta nga ako nakuha gikan kang Alex. Pinagi sa pagtisok ni GR sa imong sabakan. Ako nga? Ang J? Oh, Jessa. Tuon kay plano ko, nga kung maabot ang gayon nga mamatay ko. Ibilin ko ni mo ang negosyo. Tuon kay ang imongan mo nagda sa swerte ini. O gikan kini sa imong mga luha. Andrew. Ingon ta ka anak ka mahal, Jessa. Mao nga. Ayan na pagsaba. Ha? Gusto ko ipakita ni mga ako karon kung ang sakit ko ni mo kamahal, Andrew. Sige. Way ato saya. Jessa. Andrew, Jessa, I love you. I love you so. Andrew. Jessa. Jessa. Og dinhi mga higala natapos kinatong sugilanon, panumpa. Kini mong sugilanon gisuwat ni Maria Gina Vidal ug ubos na direksyon ni Gili Velasquez del Mar, Randy Suson ug Marion Matit Kabudlan. Spinner Joel Bensi ug Randy Tayad. Atong soundman Ricky Garing, audio editor Eric Bilyones. Og mga higala niya mga artista na katag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Gisa, Vanessa Pacaldo Risula, Andro, Ray Boris, Alex, Joel Asido, Carla, Ingrid Ing Vertudaso, Binoy ug Emilio, Jojo Aligri Boron, Ilay ug Lucy, Marites Parba Alvore, Rofo ug Buboy, Randy Padayaw Suson. Inabaga nila ni Dande Mark Abakita ug ni Clint Katlia Gari. Sangan sa RMN Production Center, kini higala sa kanginan, Joel Bensi, manamilit umingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpagiguban kanamo. Ako bang siyang nakulang? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!